Kung extreme adventure ang imong gipangita aron makompleto ang imong summer bucket list, suwayi ang pagsudong sa mga langob sa Eastern Samar, partikular na sa Catbalogan City. Dungan tang sudungon ang katahom sa ilang langob, pinaagi sa report Mark Reggie Abella. Daog-dadon ka sa laing kalibutan sa imong pagsud nining usa sa mga nadiskubrahan nga langob sa Eastern Samar. Usa lang kini sa mga makapahingangha nga langob nunot sa mga naggilak-gilak nga stalagmite ug stalactite nga daw sama sa chandelier. Sa tinguha nga papalambo pa ang turismo sa Eastern Visayas, particular na sa dakbayan sa Catbalogan, Samar, padayong gibisita nining cave master ang mga wa pa nadiskubre nga mga langob sa ilang dapit. Siya si Johnny Abisamis Bonifacio, kinsa usa ka biologist o eksperto sa caving. Pipila sa mga langob nga iyang nadiskubre mao ang daghan na gid ako na-discover ng mga cave diri sa Samar, kanang Lobo Cave, Central Cave. So mostly daghan na gyapon mga langob, pero mostly ang mga nakaka-discover sa atong mga langob, mostly actually mga local na nakaka-discover sila sa atong langob, pero hadlok sila magsulod kay may mga has, may mga spirit. gawa sa pagsud sa mga langob, mamahimo usab ka mag-canyoneering, rappelling, trekking ug uban pa. Pahimangno ni Cave Master Bonifacio sa mga interesadong extreme sport. Kung gana mo mag-explore sa cave, di lang dito sa Samar o diya sa Cebu, na diya mga cave. So, mao to na magkatulong mo sa mga area kung asang mga area na may mga cave. But importante lang na magpanmog mga local guide sa area na para mo kuyugan pa dong sa cave. Kung mag-ato lang mo sa cave na dili pa siya totally tourist area ba, kadang murag unexplored cave pa siya, so medyo delikado kung dili ka murag anad sa pagsulod sa cave. Matag langob nga iyang madiskubrihan, tuyo niyang matabangan ang mga lumulupyo sa maong dapit aron sa pag-promote og sustainable tourism. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Giabella. Balitang Bisdak.